Orimos para sa mga magtiayon. Magtiayon, na nakagagahom, nang hinaot, kami na kamo magbuhipayon, uban sa inyong mga anak na badlungon. Tukso, layuan mo ako. Para sa mga bana, ayaw ko mo patintag sa mga babaeng gwapa o hamis pagpaat, kay uban sa ilaha, doon na po'y pamilya. Tukso, layuan mo ako. Pangit-ngit na agianan kami, gibilangkaran sa mga babaeng bugdog-dughan, ug igat kayog nilakwa. Tukso, layuan mo ako. Para usab sa mga asawa, ayaw ka mo padala sa mga lalaking sigpanitsit sa kalsada, aron di ka mo matulatahan sa inyong mga banat. Tukso, layuan mo ako. Naman good ni nila kanang kamanga, kulang pa gyud ilang remit na kwarta. Tukso, layuan mo ako. Kanang lirat ka mo magkabit-kabit, ayaw lang mo pasakop sa inyong mga pares, aron maglami pa inyong tuhik-tuhik. Diba? Tukso, layuan mo ako. Silingan, di ka magkumpiyansa, aron di ka makuha ang daghang ebidensya. Tukso, layuan mo ako. Pahinang mo sa matag pamilya, panggaa, inyong bana o asawa, aron dili, aron dili, ta magpuyong, mag-inusarat. Tukso, layuan mo ako. Panggaa, kami mga bana o asawa, aron di ta mabungkag atong pamilya. Tukso, layuan mo ako.